Kaning kantahan ako. Ito gining induton. Kanta ni bahin sa panaad ni Bongbong Marcos. Naglibog na ako sa panahon, nagkamahal na Diyos ang palaliton, ang asa, ang ilang saan, nagtabahinti ang kilo, naabot naman kuno sa 60 kilo. Galing yan. Ang ilahang bugas gi. Ano? Adunay bugas, mahal kaayo. Tagsay 60 pesos ang usa ka kilo. Ako nga maglugaw, daghanon yung sabaw, aron ng mga kabataan nga malingaw. Ay balanghoy, mahal kaayo. Tag 200 pesos ang usa ka tarong. Ako gitgiron, akong puto-putohon, aron ng mga kabataan makakaon. Nanguta na sila. Dili, ano? Nanguta na ako sa mga politiko. Ngano asa na karon ang tag 20 kilo. Haskang di malasa naabot nagsaisin. Hastang di malasa nakapresidente ta. Mga tao kuno talagsa na mamilo. Agi sa palaliton nga mahal kaayo. Gadag ko lang kuno ang mga negosyante kuno ilang ilong. Apel na ko ane sa pagkadakog ilong. Pero ako'y mudagang presidente. Hindi, napay sumpay. Ang maigo ani walay sukanay, kay awit lang kini sa mga nagmahay. Butar saway hinungdan, kay nailad sa sinaran. Maong kita karon pas mo naman. Mao kita karon nakapasmo naman. Adunay bugas, mahal kaayo. Balik na puta. Adunay hari na, mahal kaayo. Tagsay 65 ang usa ka kilo. Ako ang binangkalon, akong piritohon,
aron ang mga katauhan makakaon.